Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay na yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahag. Ayaw ka ko. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na giti ay ang imong kahag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nabugnaw og ipaningot si Alan nga nagtan-aw sa tawo nga misangpit og bossing ni Roger. Nahinumdum dayon siya siyang nabati dihang mitago siya aron dili makit-an sa nagbanhig kaniya og milutok kini og bossing. Unya nangurog si Alan. Giyobanan sila ni Teresa og Emil sa kwarto. Nagbalik-balik ang tingog sa mga tao. Way gisulti si Alan bahin sa hitabo. Gihangyo na si Teresa nga pauli una og bituman ang dalaga. Nakita nila ni Roger nga mibiya si Teresa. Musag ihatagan niyag upat ka granada ang duha ka sinugo aron paulbuhon ang bahay ni Alan. Miulbo ang bahay, unya midilaab. Mibiya na yun sila si Roger. Gibabalik ni Roger ang duha niya katao. Dako na yun sila pagtuo nga lakip si Alan na bungkag ug napaig. Sa may mga sultis-sultis mga tao. Matod pa sa mga tao, wag ko sa nakitang may kawang sa bahay nilang Alang. Nagpasabot nga napilog ka bunggag si Alang. Nagpasabot nga ang stangkag ni Alang na paig. Tana! Tara. Tara. Asa mata. Niya tayo dagang kwarta patik panigaw-lingaw ta. Mao na ni ang atong kinabuhi, Arjon. Human makaigo lingaw-lingaw sa dayon. Agno ta ka kung nasa ta. Kita magpalayo. Kay kung tunan na siya project si Boxing ipabuhat. Si Honra kay natos pag-anto niya. Anay lang tas dool. Dili ta magpalayo ni Bossing. Ay, na-addict naman ko ani, uy. Hagpay ka nag-adik, Arjon. Karong padiyay ka ni mo. Katawanan pa yan mo. Eh, mo ko ipasabot. Tina-addict na ko nga tabangan tug duha. Nga tustulok lang.
permi kong maghandom na binagwa tayo kwarta. Ay, koy, kamay na lagkuwang mabuang kong handom o pangitag nga tabangan kong tulog ka babae. Di cute ko makatug. Hindi na gid makontak si Alan. Sa magkahinungdan. Katuon ko niya. Oh, Bibet? Tess, may fire alarm. Asa man dapita, Bet? Puro dapat sila Alan. Oh, unsa? Ginoo ko, Bibet! Ila ka ng Alan! Ang bahay nila ni Alan! Di na takasuod dito. Di nila takutob. Bibet! Bibet! Hapit na mapaong, Tess. Ang bahay gyud nila ni Alan! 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 Tess, Uy, nakita ang mga tao nga may nagkagawa sa bahay. Sa ato pa. Sa ato pa, Bet. ayaw na palapis ang mga Tess. Pupay pagsusi kung doon na ba yung mga lawas sa tao nga napil pagkabungkag o pagkasunog. Pinuhan na to makita si Alan. Wasab na to makita si Noy Emil. Nagpasabot lang nga. Tess, Thank you, sir. Okay. Ikutan niyo mga host. Nakuta! Yes, sir! Tess, na ang bagong hiping nga mipuli ni Chief Franklin. Excuse me, sir. Oh, Medya? May ipangutan namin, Chief. Oh. O sa klase sa mga butong nga napati sa mga tao. O naugdang ang bahay nila ni Alan. Kinsay mga posibleng suspect nga mibuhat yan. Posible ba nga lakip si Alan, pat yun usab kay ninigabiyo na, giambusan si Alan, etc. etc. Nga mga pagutana mo. Nahibaho na daay ka. Nga sawa pa mabungkag ang bahay nila ni Alan. Giambusan na si Alan. Gitawgan ko sa tao nga nagpakabana sa pamilya ni Alan. Sila si Sixto Silis ug ang iyang anak nga si Roger. May nagpahibaw na ko nga hapit namatay si Alan sa mga ambos. Kung may suspects man mi nga kaming mga kapulisan kung kinsay nag-ambos ni Alan o kinsay nagpaulbo o nagbungkag sa bahay ni Alan, kana way lain kundi maurasab ang nagpatay sa iyang amahan. Ang nagpatay ni Armand Unsay dugang nimong may pagdumot. May grabing kasuko o kapungot kining mga tawhana sa pamilyang Beltran. Klaro kayo nga hutdo nilang patay siya. unsay mahimo anis kapulisan? Medyo bati ang maong pangutana. Buhay sa katawhan ng among gikaon, nagtuon mo nga mangyugpos o mag-urong lang mi aning mga hitamua. Di na mistil nga mao ka na imong ipangutana. Pila na kaadlaw ang milabay human sa tinuyong kamatayon sa amahan ni Alan nga usaw-sab ka pulis sama nimo, Chief.
Gisundan kini og laing pagpatay diin binuhatan kuno sa usa ka vigilante. Kay ang gipatay mao kuno ang nag-ambush ni Amado Beltran ug ang patayng lawas dinhi pa gyud ilabay sa tugkaran aning bahay nila ni Alan nga naugdaw na. Kini karong imong giskutan nga unsolved cases kini sa panahon pa ni Franklin. Nga gipulihan ako isip hipi ni Dakbayan. Apan kumo ako mo na hipi karon. Apil na kana sa akong trabaho. Ang ako lang hangyo nga dili unta kamong mga media nga musubra pa sa lampinig kakusog kayong muukit-ukit o gusto dayon og kasulbaran sa mga krimen tungod kay sultihan ko kamo kakining mga suspitsado sakop sa likon kaayong sindikato nga naglihok karon sa atong Dakbayan. Nagkinahanglan kining mga pagtukaw o nagkinahanglan kining panahon nga estudyohan og maayo aron masikop kini tawhana. Gusto mong dinalian? Kuno na bitaw dayo'y madakpan nga mga suspects. Moingon sad mo mga full guys ang nadakpan aron masulba dayon ang kaso. Mag-una dayon ang inyong mga balita o mga komentaryo bahin sa media nga nagpataka namig panakop aron dili namin mahago o masulba dayon ang kaso. Again. Ang kapulisan naninguha aron masulban kining kaso sa mga Beltran. Ilabi na nga si Alan gusto usab nga patyon sa maong well-organized syndicate. Ladies and gentlemen, mao na ako ipasalig. Taralon gyud ako ang may sa nining hitabua. Kinahanglan manubag gyud sila sa ilang mga sa. That's all. And thank you very Ang much. bahin ni Alan, ang bahin sa uyuan ni Alan. Sa atong nasayran tanan, way patayng lawas sa tao nga napil pagkabungkag o nasunog pa hinoon. Bosa, wa pa kita masayod kung hain sila si Alan. Ingon man ang iyang uyuan. Maura na ako ikasulti. Thank you. Tess. Tess, Hain man sila si Alan. Maayong pagkabungkag ug naugdaw gyud ang bahay ni Alan Beltran, anak ni anhing Colonel Amado Beltran, nga gipatay sa usa ka ambush sa milabayng buwan. Apan ang dakong kahibong milukop sa tanang mga huna-huna sa mga silingan, ingon man sa tanang tigbalita. Tungod kay wa may timailhan nga may mga patayng lawas nga nakita sa nabungkag ug naugdaw nga bahay sa mga Beltran. kung sakiwa na kitang patayng gawas ang dimanda. Sa kapulisan nga mailhan dakpan ang mga suspetsado. So, Nagkasabot naman ang tatajen! Flor! Sabot at tahan! Ayaw, Flor! Ayaw, Flor! Wala! Patay na si Roger! Patay na si Roger! Ay! Oh, mga langit! Buhiin ko ninyo, ha? Buhiin ko ninyo! Patsyun ko na si Roger! Patsyun tagid ka, Jer! Patsyun tagid ka! Di ba nila? May naman ang tanan itong sabot! Animal yun ka! Oh, hello? Oh, doktor ko? Ay, niya si Flor sa bahay. Dali paduging miabot. Oh, nahibaw kong mihilom o gawas ang akong anak. Gusto naman kong sang mapaw. Di kay gilaay siya diya sa ospital. Hari nga lang ko niya. Pero bayo naman siya.
Tuwa sa kwarto, among gipapahuhay. Among gipapahuhay. Among gipapahuhay. Thank you. Bye! Mga langit. Dili ko gusto mo baso ni mo, sir. Pero tanawa, unsa na hitabo. Hapit ka mamatay! Pusing! Magabot sa opisina ni Chief Leo Aljon. Kunta ka ayas patik. Kontak ko din ako. Si Patik, magkontak ko na ako. Buwangan ni Pratao. Mulagaw ka? O, sir! Mulagaw ka ba? Huh? Mga langit! Alan. So din, Tio Emil. Diya sa sunanin akong kahon ang inampingan o personal nga mga armas si mong amahanan. Palihog abri, Tio Emil. Gusto kong matanaw. May tinaguan nga mga armas si Amado. Para sa unsa man nga gusto mang mutanaw si Alan. Unsa iyang plano sa maong mga armas, mga higala at tangi ang uban pang mga sumpay ni nga tong sugilanon nga raguluhan. Kagaw ni Cain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilos Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.